Nakay-challenge karon. Ay nagpa-print og kuan. Pang baby. Butangan din ako siya og logo sa acro. Diba? Saan kanina nakapag-igo sa heat press. Pero syempre, before ko na video, kuan ako kung saan ako siya. I-press ako siya sa cup na kuan. Na press. Cup press ng kalo. Okay. So, first ako buhaton is sakton sa nako siya kung unsa ka kadako sa logo akong ibutang. Naglibog na noon kung unsa akong una buhaton. Mag-print ba ko sa tarp? Mag-layout ba ko? Para sa mug? Kuan lagi ta. One man business. One man business. Magkuan sa ka. Magunahuna sa ko. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new... Kahuna-huna na ko. Dali, okay ko. Huna-huna. So, sukdon lang na ko siya. Kung sa kada ko ang logo ako ibutang. So, igo na ang kuan. 2.5 na logo sa ako. Ako siyang i-layout. Ubani ko ninyo. Mag-layout ta. Kung makita din sa silhouette nga open ay naanak ko ito anak ko man para ni siyang i-change siya na iyahang dimension 2.5 kaya siya no. Kita ko man ka ang paper na kami gamit. So, ang paper ka itong i-change. So, A3 man na siya ganiha ka. Nag-print pa kong A3. Muna lang natin siya ang A4 karon. So, muna na siya. Print na yun. So, pabutangan man daw baby Skeptron. Skeptron. Like that. Butang tao baby Skeptron. Baby Skeptron. Skeptron mo dito. Maala siya. Siyempre, ato pagam yun. Gamay man kayang sanina. Patagnitis na font. Walang normal. Yan. Siyempre, ato pagam yun. Pero kaning baby Skeptron, yun na. Ako sa i-search. Para sure. Skeptron. Skeptron. Sakto po, Skeptron. Ano siya? Ang Skeptron. As you can see, marag outline rin na siya. Ikat ramang gunin natin siya sa vinyl. Katara ni siyang ikat. Kaya transfer natin sa lahat. Libra din na to siya. Kat magunin na to siya. So, dapat ato siya separate. Kat man na to siya sa kuan. Kay Anie. We need to save the file sa flash drive.
Okay. Ako siyang si... Skeptron. I don't want you looking at you. Kani siya, pwede na nato siya i-printer sa to ang pigment nga printer. Pero pwede na ko mo gamit og kuan kana excess na ng mga dark like this one kani para dilipod ka lasang one whole ba, diba? Catch me ba, friends? Yeah, you should get it. Sakto ba ang labas sa anak kay ang anak? Okay? Okay? Let's print. Tagan kay kog printer do. Ay, kuandar ay. Gay offline na dahil isa na di ay ready. Pero dagan kay may printer, friends. We have sublimation and ink, we have pigment, na apod ni na eye scanner, na laser printer as well, and L1 300 nga pigment, of course tarpaulin, diba? Dagan kay may printer. Paano siya print? Epson matte, kay di man siya plain paper. Standard lang. Isa. Okay. What na lang ta? Hugo, biya kaya kong workplace. People, tanawa ra o. Sus, pwerte ka hugaw. Hey! Ay, Diyos ko. Bilang ko, oy, di kita hugaw sa atubang, dari ras sulog. I still get jealous. You're too fucking beautiful. Everybody wants to taste, that's why I still get jealous. Oh, see? Gamay na kaayo siya. Siya kinahanglan nagawan whole A4. And I'm gonna cut this one. You call me obsessed. I still get jealous. Everybody wants to taste, that's why I still get jealous. I-manual cut ra na to siya kay kuan man. Dali raman siya, lingin raman siya. Hindi na kailangan nga to siyang i-cut sa cutter plotter. Kay madala raman di siya cut mano-mano. Kung madala ra gani cut mano-mano, i-cut na lang yung mano-mano. Kalas kay kurente sige mo gamit cutter plotter. Na? May pa ni diretso ra. Simple. Pasensya naman sa kong kuko, hugaw. So, ito man yung workaholic man kay ko. Wakoy time ang limpyo.
Perfect! Next na ko buhaton is ako ang ikat ang baby Skeptron nga word dari sa cutter platter. Need siya sa cutter platter. Kay sudpod no, ako ang i-cutter. Manumano. No, ang word. Ay manan ako anang era. Kaya nagmanumano na ko sa unang panahon. Kaya na ko magmanumano karon kaya na mag-cutter platter. Kapoy ra manumano Binil pag yun ni manumano. Sabakan ako, bye. Okay. Hanapit siyang ibali. Okay, ato siyang i-load. Gamay ra kaayo ato ang kailangan i-cut. So gamay ra pud ato ang kailangan i-feed nga vinyl. Sobra ra na siya sa kuang i-cut kaganiha, di ba? Inana ko ka master mo maximize. Dapat inana pud ang mga people. Baby step lang. Naka-kuan siya, naka-flip. Kaya syempre, baliktad man gud ang pag-press ani. Kani man ang ang kani i-press. So pag iana nimo, di ba? Gets ninyo? Wow, maka-gets? Gets ninyo. Okay. Mao ni siya ang pinaka-setting sa vinyl. Pero since habol naman gid kaayo ang amo ang blade, ako siyang himuong 20. Grabe na gid, sobra gid gabi na gid siya kahabol kay abot naman ni 20. Para lang gid mo dulot na gid kay siya. Grabe gyud. Need na gid mo palit og bag-o. Bag-o nga blade. Paspas kay siya kay gamay man kayo ang word. Lagi niya siya. Hook yun kayo siya. Mana? Diba? Hindi na kayo. So, what am I gonna do now is, I'm gonna peel off the vinyl na naka. So glad you made time to see me. How's that? Kung dili 20 ako ang gamiton, madala gyud ang kaning letter sa gikat. Madala siya pag akong birahan ang vinyl. So insakto ra gyud nga 20. Habol na lagi kay siya. So na di man to maabot og 20 ko ano ba? 12 ano lang. Kung naabot na ni 20. So meaning habol na gyud kay siya. Grabe yun. Ay! Diba? Baby Skeptron. Perfect. Nainiton sa nato. So, mauni siya akong giingon nga heat press para sa kalo, sa cup. Since gamay man ang sanina, so pwede rin nato siya diri press. Kani diri ko nag-press kaniha sa t-shirt. Talira kayo siya, oh. Talira kayo siya na init. Kay gamay raman good ni. Mawala man siya compared to Anie. Ako kaayo, gamay kaayo. Wala ka na kasturya kay naitawo. Now, nag-tarp ko. Wala, magi ko mag-vlog ko na itawo. Ay, gusto ko ako.
Nag-print ko tarp. Paganihan. Wala pa na ako na-press ang kuan. Ano, dapat ako gibuhat. One-man company lagi ko. One-man company, di ba? Hey, nice. Mas baga kayong blue. Look at that. Nag-blot lagi siya. Pero tingnan okay ni. Baga kayo ang blue. There's something wrong with the blue. Actually, it's not blue. It's black. Blue and black. Nag-blot